Nag-anam-anam na og dagsa sa mga bus terminal sa Cagayan de Oro City ang mga pasahero nga buot manguli sa ilang lugar alang sa pagsaulog sa New Year. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hinay-hinay na nga midagsa ang mga pasahero sa eastbound bus terminal sa Agora, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Pipila ka adlaw una ang pagsugat sa bagong tuig. Sumala sa mga dispatcher sa bus nga daghan-daghan na ang mga pasahero karon kumpara gahapon. Apan gilauman nila nga mas dagsaon pa ang maong terminal sa mosunod nga adlaw. Layo ra, dili pa rin sa una nga wala pa pandemic. Halos ang bus wala diha, ang pasahero rin naa. Karon bali, ang bus daghan, ang pasahero wala. Dugang pa nila nga paigo ang ihap sa mga bus nga mobiyahe sa mga nagkadaiyang lugar sa Mindanao. 24 oras sab matud pa ang operasyon sa terminal, busa dili angay mabalaka ang mga pasahero. Ang biyahedor nga si Pearl Dimantukay wala makaabot sa first trip sa bus paingon sa Tacurong City. Busa kinahanglan niyang maghulat sa ikaduwang biyahe sa alas 6 sa gabi. Sa Tacurong para doon mag New Year. Wala po, mamaya alas 6 pa daw. Maghintay na lang ang alas 6. Naka-standby sab sa terminal ang kapulisan alang sa pagsiguro sa seguridad, sulod o gawas sa terminal. Samtang anaasab ang mga personahe sa Land Transportation Office 10 aron sa pagsiguro nga kompleto ang dokumento sa bus ug sa driver una kini mobiya sa terminal. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.